mga agi, Sarge. Sige ra. Nara nyo rin mga agirong taon-taon. Kay saon man. Wa man taani kwarta. Gruho na itong naroon makaagirong. Matay, Sarge. Kapuyo na magtinindog. Uy, sugod sa ta. Sige Kay ayuhon mo sana ako ni mo mag na di na makrak. Kayo. Sige Sugod sa ta. Hindi ka pa natuan. Sila eh. Kaya hayang way mo agi pero gutom. Hoy! Pistol! Ayaw! Saan mo na, sir? Ayaw ba? Dako na. Tikwet niya. Wala mo may signage, sir. Asa na pa inyong? Hindi namin matinalag sign kay isod kayo kung sign niya. Hindi ka pwede balaod, sir. Naog sa Di sir. ko kayo Naog ato, sa sir. sir. Naog sa sir. Naog sa Parking motor karon sir. Ali ra, di ako nao. Kay tinanglan niya aning dapita kompleto. Wala ni sapatos. Okay kay ni Ro. Palod ako dito, sir. Mag-helmet ko. Naog sa sir. Uy, wala ugman ko. Ali, sakay diri. Sabak, oh. Naon sa ka? Atrasan ko. Sige, atrasan. Magani ko kabrik. Violation. Asa man inyong karatulang Naog na, anak sir. checkpoint Di mo. namin sakay, naog. Nabuang man untang. Wala mi kay niami diri sa bukid-bukid kay kaning mga Oh, bukid-bukid. O, dapat kaning namin. mga usahay kaning mga driver diri mga motor walay sapatos. Magsapatos ko nagpalod ra ko. Sa man nang binuang man na. Para wala daghang lang sir. Naog lisensya. Na ako lisensya. Ay sus. Lisensya ra. Checkpoint ninyo ngoy ayo. Nanin ako lisensya oh. Asa sir? Ang klarohan ni mo lisensya. Ali. Sama na mga Oh, unsa man din na? tao na to mo lisensya. Tanga kami Ang tanga po ko. Okay, ako nang mao ni Tourist Kili Jun. Kili Jun. Albino. Kyle Jan, Kili Jun. Ayaw pagbuot. Magkakabalo Ako'y nagbasa. Muna mong dagway. Amoy kalayos tinuod. Dali, takot ko. Kani yung dagway ko. Nantawa. Tanawa pagod ko. Murag nag-uusap og sambag katong aslom kayo niyang dagway. Kalibuga ginakog layuwa mo kay tinuuling dagwaya oy. Kanos na mo ligi pagamay mong ID? Umuta naman ka? Kili Jun Albino. Tanawan. Kili. Kana kabantay ka atong mangunguot dito sa kuan? Ay, Kabantay ka atong oo. katong dito sa kapit sa may kuan, dito sa star. Ha? Sakto na. Nana ko yung ID. Panaway murag mga hitsuraan. Mga katong wanted. Oh, gibok-bok atong kuan. Bibi Bahala mo di. Sir, ayaw saglakaw sir. Oh, di ako lisensya. Ayaw saglakaw kay mukhang sapatos wala. Asay mo sapatos? Na? Sapatos kong nagpalod ko. Ako din nung ganyan nagpalod na ko. Tuwad, walay yun na ano dito. Sa buto na to ni. Sa buton. Buto na to ni. Sa buton. Kung magsabot ba ta? Oh, ayaw saglakaw sir, ayaw saglakaw. Kunite akong armas oh, ayaw hahaki mabuak na. Are. Tiopin nato ni sir kay naagag violation sir nya. Ano magkasinabot ra taron. Asa ni nato pwede ni mo kuhaon sa munisipyo pero ugat to ka dito sa munisipyo. Ay, sir! Asa ra? Oh, taon man ni. Imo tatong higuptan. Dili ato makupot kay nagusulat tong TOP. Saon nato ni. Amoy pagkawagi klaro ni mong kuba. Saon nato ni ro matay kaon na ni. Bahala mga. Sige atong tagbalik basig na ro Mga na mo. pasota diri ro. Tagan palagi ko, oy. Sir, mayong buntag sir. Ikuwit na sir. Kanin yung gibuhat sa pa may nakamayos buntag. Amoy sir. Gahukas mga sir, bawal man ang mag-drive og motor sir. Dili man pwede na mag-drive nga maghukas ka.
Di man ginawa man lagi tugot sir. Okay nga naman maghugas ko. Maning lawas? Na. Nawa man nung una sir. Saan na imong gustong may tabo? Sir, relax ka dyan sir. Kanay imong lawas o kung mga angkon imong lawas. Kita, nairong magkakita na. Bugtaon man. So ginoo ko, di ko na lawas sa taon sir. So gigamyan gidagas kong lawas sir. Ops! Relax na sir. Kaya kanang imong motor o imong lawas. Kagubao naman yung tao na ginoong lawas. May lawasam, ginoo ko. Ay nalagpasagan sir. Asa na ito? Ako niwa. Lawas. Agka ni tambok. Di ta mag-isgot og lawas. Checkpoint ni. Lisensya. Relax ko. Lisensya, Ayaw, lisensya. Ayaw ko, relax sir. Ayaw, relax sir. Sige. Ano, may kamahal. Relax ako. Sunod ako, sunod. Relax ako. Saan rin, ha? Sir. Lisensya lang mo sir. Lisensya sir. Kapila man mo gipanganak. Wa ko lisensya. Ay sir, wala problema na sir. Wala gina problema. Sige. Go, padaplin ko. Lahos sir, lahos. Lahos. Di lagi ko malahos. Interview ako ninyo. Wala problema, sir. Interview ako ninyo. Ay, interview ako ninyo. Okay na sir, wala. Interview lagi ko ninyo. Ano? Murag nag-uusap og sambag katong aslom kayo niyang nagwe.